Yung buntag ka natong tanan guys no, so karon di ay nakakuha day mi og kapayas nga dako kaayo, charot bitaw no, dako kina nga kapayas unya kay kanang hinog na na siya unya nay mga bata gatong atong na. Aw da ato na ning ipakaon sa mga bata o inani manang bukid no. Ipakaon na mo ang mga bata kay para wa pa ni sila mga kaon, wa pa yung mga pamahaw una sa prutas o lami man daw nang magkaon una sa prutas anha magkaon sa kanon, charot bitaw no. To ang mga bata ga tan-aw na kay dako lagi kay na nga kapayas o to asidya aw nagdi kuan na ng mga bata no, gaalirong na, na sila kay gapangaon na unya gakanta-kanta kana sila o kana si Coco, GM, Anin halang mga bata no. Kay tag-iyahan bitaw sa bata diri daghan kayo no. Unya day voice over dita kay naay sound sayo sa kabuntagon nay kontra ni YT aw da nang hunaw na day ng mga bata ay para lagi kay mukaon kuno lagi sila sa kapayas tuwa na si GM nagkuha nagtubig kay mang hunaw kay magkaon na lagi sila sa kapayas tupod si Jay da wa na nang gihurok ng mga bata kay naghuwat-huwat sa kapayas nya hugasan din na nato ang kutsilyo kay maoy atong ihiwa unya si mamang po din nagkuha sa dahon kay butangan sa kuan kay naara man mi sa gawas butangan sa hapin ang kapayas di ba dani mi sa luyo lingaw ang mga anaconda wa na to na siya nagkuan ato na nang gihiwa-hiwa kay para malingaw ang mga kids para sila maangay kay dako lagi na siya nga kuan nya lami kay na siya nga kapayas kay pinaliwat daw na nila nga papayas dagko kay no da wa na si GM gangising-gising na kay kaon na sila wat-wat ng mga bata da to na si Anin kana si Kakay na padapli na dayon si Janine so tuan na ni Momim da unya ang gamay nga bata nga si Gia naglantaw-lantaw na kay giulahi man na nako no ay lantaw-lantaw ba siya sa saag pangaon no tuan na pud siya kana si Jay og Karaw gyud nya pagkahuman na padapli na dayon na sila ang wat-wat intang bata ako na siya kun kuanon kanang ako na siya kalingawan lingi siya ang kataw hadawat na siya ada lagi mo murasag mao lakaw day na siya kay human naman siya og kuan sa kapayas unya na sa si GM og baras-baras kay iya dako lagi daw kunong iya unya kada na kay gahi pa man sad ang punuan dako lagi kina ang mga kapayas lagi tuwa po si GM muna siya lingaw ang mga bata mo nang diri sa kuan kana ang diri sa bukid di na jud paliton labi karon na buwan noon Agosto, Septembre, Oktubre grabe na siya nga prutas na nadana tanan mga nangka santol basta tanan prutas na diri sa amo ang bukid ang pagkugi lang wala na ni kalas sa bugas kay mga una na sa prutas permi charot bitaw no lami magid pud ang prutas na mga nangka ang mga nangka na mo diri awa na nanguan ra ni wa na nangakuan labi nang naay mga marang na ugma matik na lansones ang mga bata di nagpangaon sa kanon may na lang kay prutas man sad ilaang kaunon maka healthy na sa ilahang mga kalawasan kada sila wa pa na mahaw wa pa minamahaw ya na may kapayas krak may kaon sa kapayas anda na mamamahaw inana man mi diri sa Buki Kids di ba lingaw ang mga bata perminti kita ni voice over ken saon man lagi nga na may kontra ni YT mao jud nang dapat ka ba og kita mag voice over kay kun di ta ka mao pastilan di ta ka video ug naay sounds kun saon pag sounds nga naa may unsaon pag kuan nato nga naa may sounds so dili na mo nang mangita tag binta inana karon kay kaon na lisod pug di nato pakanon kay waton pa nato kan
kanus mahuman ang sounds, so kaon ta mo ng kabalo ta mag voice over, no. Tawa nangingkod na ng mga bata diha nagkaon-kaon na unya kay with hangin-hangin pud na kay presko kinang hangin kinami sa luyo sa balay o charot kay pag human iitsa ra namo dito sa sapa ang mga kuan ana ra na matik naman na dinhi sa bukid da lingaw ang mga person ana pa rin na sila ingkod-ingkod na rin na sila. Siyempre kita kay nagkaraw-karawan ta nanguan ng kay naalagi kuan ka payas okay ingkod ng mga person mga personas ng mga batais charot to are si mamang karaw-karaw po ni si mamang ang iya po na ni mamang nakwaon niya ang liso kay iya po itanom kay nindot lagi kay ng kapayas kay dagko kayo to si mamang atipok na pong mga bata abi nga kuan nga dili naman na kuan kay wala na may unod ana liso na raman dinhi da pud ta karaw-karaw ta dani kay dinhi man ta sa bahuganan sa baboy pakaon mong panit sa baboy mo dinhi ang baboy ni tatak sir muna si Ja. A few moments later. Iputang ang motor eskwela siya baklay ra na siya kay hadlok sa mga sakyanan highway hulat-hulat ko diri sa balingwan kay anak palagi ko hulaton si tata no unya yang disugo sa ako okay na kay birthday to no tubanan ko sa iya what tadani guys isa mali bata pa Dani naraman ko. Ako na napawa na kung makatubong nga, ipadala lang na kung makain makatubong ha. Unsa man na Oo. Dito kay kaliton pa na kung kuhan isda. Ang bugas dam. Nara di, abi na ko nalimtan na. Sa kuhan. Merkado? Grocery sa mga kung ano. Ano yung mga bata na doon? Hindi na amo eh. Ay amo ko man nang tao. Nakalimot na si madam. Sir, kita. Nara ko niyo, boss. Nara. Yep. Gitulod ko.
init ang panahon. Sabagay ito sa summer. Tulok sa ako bahong to iya. Ay, baboy. Uy, o dito ka na diretso. Busing. Dito po kilid. Dito kilid. Lang. Ako sabagto yun na magbed ko. Ah, si Mamang Poy. Ano ba yung ito yun? Ito mada. Ikaw din alas 11 naman, alas 11 naman. Paano feeding? Feeding. Tsa! Kaya tumato yan. Tapos balik-balik Cha! mo. Anti-rabies. Ha? Anti-rabies. Mangaon og piso. Papa. Kana nga kuan mangaon og piso. Gato, alang-alang mo. Yaw, gabi na ito man. Feeding. A few moments later. Nagpa-wifi ko sa ilan angkol. Sa wakas na pangasa na jud mi. Moto akong tuyo ganina pagtugbong kay magpataod og wifi. Karon na nagsaka na daw. Salam. Kanay niyo na dam. Ah, Sabot mo dito ni busing ina. human na. Singon niya sa yung installation. Kamon mo sabot. Ah, Pila ya mga dali. taod mo taod na sa wifi karon na. So, wakas. Last tagpilong biscuit? Na akong mga bisita diri nakalaag sa mong Purok City. Charot. 30, 20. Sila kung siya idugang pad. Pila ni 20, tag 5 mo ya? Tag 5. 20, 140. 140. Isa ka packet. Madinig ka. Pulutan lami kayong pulutan no. Dugangin lang sa isa ka packet Magic. para nga mag kuan. Lubos-lubusan yaman kay mo pa nakalaag Purok Kabayad, City. kabayad. Ah, Money si Uncle Terso o si Uncle Magkabayad na kita. Ano na, kung ako lang to, pre. Ay mag Sa to, sa layo man man padsda. makabayad lagi. Sabay loy. Tani. Ha? Wala kay. Ha? Wala. Video? Video ra. Bird bila sa bird. Mira loy. Ano ito pengon? Ano dito? Ha? Ano ba? Walang apin, di ka. Paparay mo, ibigyan na. Okay, buta na Mord. Pinamord. Pinamord ba ni mong inakuha na mong cutter? Katet? Oh. Is! Ay, pagkauna di. Very good words. Patay sa dili marilo. Sige ra. Bugawang baboy lay ko dali loy. Bugawang baboy loy. Loy bugawang baboy loy ba? Ay da ilusot sa kwan atok aw man. Kung
Dia. Lam tuang. Bipoy. Bipoy. Pipoy. Itoy. Pipoy. Itoy. Doon na lang. Wala ka ya. Ikaw so. Sumpah ako. Ay, ko. Dara? Tawon kamera babugo. Unsa? Tawon kamera. May kawit mo. Jem, kapoy ako Jem. Bahala kayo mo. Butang ko sa butim. Ayaw kayo. Ren. Patas loy. Patas. Ay, pag ka. Bendot. Wan gani dito. Hindi agad kita ang Hindi agad sa ilip ng Dik-dik. Ha? Nga da luyo. Nagpataod man sa kuan. Nagpataod sa wifi. The next day. Hapon sa tanan so karon di ay guys no sa Manlakaw mi nya kausama ko si Mamang ug si Yayang. Unya si Yayang ug si Mamang magtugbong sila sa amo ang bayan. Unya din ako po didto po ko paingon sa mag-meeting ko sa mga bata si Janine ug si Momim Dayno nya mao di ay nang mag voice over ta kay naalagi kontra sa YT nya mao di ay magbaklay-baklay na tapadulong sa sentro nya kay distansya ra man ang amo kay suok man aw daw matik nga na magbaklay-baklay ta aw gi high blood ni guys kay baklay man no unya mao din na si Mamang mausa na si Janjan naghunong mi ag-asa to dapit ang bugnaw-bugnaw nga landong aw matik na na magpahuway mi kay kapoy kasi nga tanan init kayo no aw ang hapon ron alas 2 pero perting inita makapaak-paak aw da impas ang impas ang kuan day no pagwaping bitaw no unya di ay pod mausa di nang magbaklay-baklay mi unya si Yayang malagi nakapayong man aw ang kami awa na kay matik-matik naman lagi na magkuha-kuha taog kuan kanang content magkamera-kamera man ta unya pero talaging inita kayo ay wala gid ni high blood sa bukid kay grabe kasingot kay no kay init unya baklay aw matik na na gyud no unya mauna sa di ay ni kinapog ko'y tuyo ani ni madam. Igawas de? Igawas na siya? Ay nayo na din sana. Certification magbaras-baras at ni guys
ang uantag purok certification kay gamito na to sa barangay certification kay ang ako ang ID valid is dili diri sa amo ang address sa Bohol pa ni. So ang tanan akong valid ID mga is pag-ibig o kini ang voters Bohol ang nakakuha. Hoy! Tuy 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 tuy. Ayo, hoy. Ha. Oh, halak ka. Awa man ni problema. Wala ni problema ang dito gid sa barangay may lang mahanyo na ko ni si enjoy ba. No ni mo nga wala man kuan o. Wala man dito ko. Pirma naman kita niya so wala siya pwede ba nga kung abo. Barangay. Nador, pwede ba dor? 500 plus dito. Nya ang ang lukat pas diyan certification sa Pila ko no imong inquiry si bibi pila? Mga 4 daw, mga 4 gid kapin. Kuan nun imo hanyoon. Kailangan pulan gid niya daw. Bigyan sila karon nga bisag tugot pulan kay muna ako nga gideng kuno ipaignan mo nga ipatambong ditambong. Dili sa kung siya magkuan. Naghunong ni sa waiting sheet kay perting kainita. Ang among mga ano-ano dyan dia nga wa nang nangapagtong na. Charot. Woo! Init. Edit ba? Dos 15 naman o. Alas 3 sila janin. Ilang kuan. Ay mo di wala sila. Ipakita ay magini janin. Oh, naraw. Ay ako gidala kay padala ko na sa maestra. Papirmahan kung sa kuan. Meeting nila ma. Oh. Na. Sa naraw. Sa kuan man siya in sa nara ang oras o. Ang oras nara. Alright. Dito buwan dala basa ganina ni. Dili sa Ni pipet. oh dito ba siya? Subjective siya naman na niya. Gapon si kuan ka na. Ang mas kabutan ni mas ka. Kuno ang nag-kuan ka tumam ka nagbalibang mo siya ma'am. Insa nga muligi tingala di kunya dito kay kuan lagi balik to kuno sa kuan lagi. Napakon kay nawala man ni kulit. Si GM ma. Ba ko nagturo yan. Nawa sa nagsaba nga. Wala na nakiduli na ko. Namuno ko niya ka Ay di man tingod to naman to niya siya. Bubitaw yung kung wala pa kuno manggawas ang kulit. Oo. Ano naguli man ka gipapaunan mo kat init kayo pagbalik di na ka mabalik. Kalibang ko dito. Gaw ko balik ka CR. Ano pyramid da to? Di ko On lang ba? Inom na si Lupiramay, labo kinaw Lupiramay. Ingon ang kon palitin to siya tin. Malit yung Lupiramay, mga mipinamik, yung mipinamik din hitag utso. Ang niya ang kuan tag 10 niya dito sa 15 ra ang stab. 3 ang isa. Dako kay diferensya. Wala gito bukod. Kada kuan isa. 5. Sabi ng iba si Erlinda Kagmat wala diha. Unsa ka sa dito Cagayan? Siya may lang usugot. Na mo nga panira ko di ganing imo ako ni pakunan kay uman sa Ang ako mga valid good kay mga buhol pa. Ya basin ko no. Pero kay valid ID na manda. So nationwide. So bisan pag ay di na siguro na man kay Di naman ka di ka mag-kuan certification na kon. Kaya bisan asa ka unsay mo i-applyan certification. Mag-certification. Nga tag naka-ready ni. Dili dapat sa sila og mag certification. Kana ding indigency di ba? Kamatuuran naman na. Ang indigency tagaan ba ka og kuan?
Hindi, Jim, lagi ka ng mga natagalan. Ang gina kay Unya, pambarangay ikaduha kanang ang kuno ta sa barangay certification ug wala kay mga valid. Ito ba na, Tela ra pud para nito. Kani may importante dani kay. Gina na ko si Anting-ate, ano si Dudute, kagkuan siya sa certification. Ay, napalugar sa Mo ganang pag si unta? Auntie Ima, diya sa ipana ni kuan mo Auntie Linda. Na konte, Auntie Linda, ang kuan to siya sa certification. Ano naman tuwa na. Ang iya, baga personal, bibli na siya ganan nga. Pagpuna na, lain na katubang daw. Basta kay ako unsang giingnan nga mayo pa certification. Unsay purpose ngano mangayo, giina ko ang iyang purpose ng pagpangayo para iduso niya dugma sa kung pagkuan niya pag-eskwela. Dili man ni apilon. Dito ra man ni enjoy mo. Dalaw na ba daw ito? Matagaan ko karon aw kana agoy kalami sa hangin. Ginoo ko. Ang mga idaro ba? Pulba kayo nga ano sa mga idlang. Ay, delikado sa mga ay blood do. Ataki. Init ayo ba? Init unya. Samot ng mga larong inuma sa redo sa Mao. Ini kaon ni pasayan. pasayan din pulutan. Da mi ayo. Muawan. Kirig-kirig ka simba ko. Bahala raman dia og mas maayo pang magulay-gulay ra dahoy. Nya maka lakaw-lakaw man ta. Uy, dili. Uy, mang kasagara ara ang high blood kinaa sa syudad kidi pa kalakaw-lakaw pa rin Ma'am Osing. Na high blood siya. Niya ang mga tiguang dinhi kay agabot sa mga pila ang edad kay suma. Nay 80, 85 ag kuan pa sa mga hilamon. Oo. Ag kuan pa sa mga kuan. Na andito 50 nagkuog-kuog na nagipang high blood na kasagara ag kirig-kirig. ng nakuan. Ag stroke ag agoy Ginoo ko Lord. May na lang ag may rapod no. Ay gikan kuan sa Ginoo. Ang ganing mga kwartahan. Ila. Pagpuyo kaon na lang ila ingkod. Na ang mga pobre kay Ag high blood kidagang kay sudan kita pa na ni high blood giwa tay sudan. Ay blood lagi bagot mo. Sigbagot mo to at ato sudan. pagkatino ko ilayayang daghang ngayog sa sos. Daghang kahit pasayan lagi Naupat ka mo kung Ang gana lugar kang ginhawa na ni kay pasayan man. Oo na. Uy, yang lami di kayo na yang ang pasayan yang kung anon yang Kilawon. kilawon. Kila bitaw mi dagto. Tinom. Natamis Pero gamer tamis. kigilaw ni gugong. Yan gitipingan ba. Tamis man. Tamis kayo labi naggapas kayo. Abag upang kuha. Na ingayaya nga waday manang mag-uban mang ay nga uban nga nag-duty ko magkumukuli. Ay, sunod bukuran. Ang Daw ka perminti na ng- gabilin si Kiki kinaway Daw bata ka na ng apa buwak. din layas din mi. Naukasan ang buwang. Wala ko magkumuli. Okay na. Agay atay wala dito. Wala mo kung magkagumuli yan. Kumang alimang sa humana ko ayang agoy naguna-una din ka. Napanambog na yung nga nagpasayan daw urin. Adi ko ganan urin si. Ayun siya. Ampot mayayang. Mura mo. Oh, gidlami. Da. Di naman namo kwan inuma mo dito siya sa Gani ganina di ay nagkuha man ingon di nagyo man si tata nga o pagkuan og cook then go lakaw GM aduha ka litro. Nag-aatay. Biya din yung minusi. Oh, kay dadto man nagyo man siya di nagkuha ko. O karag-karag pud siya. Basta si Sakina bitaw. Uy, ginungko ang bata gid murag na busy gid kasi ang iya bata ni Yayang. At iya bata Yayang siya nga kuha siya dito ambot hugaw guro to nga kuan. Akatong si Gia ingon sa dili abot. Pag-abot o naman milingaw kay nga busog mi pasinumbaga pa na mo sila. Sige lang alilan mo. Nag-aatay nga agwan na sila. Lang sumbagay mo lang sumbagay. Sus ginawa Naganang bata ni Kiki kay sipa din ng iya. Mm.
Ay, sumbang Ako gini sipa, gilabayog na sipa. Ito. Buwan na kamo pa ni tubo isag. Wala na yun kay basin na. Agka na ba sila doon, kinumutay naman na. Na, dagway kinagana si Sabrina sa kung Makabinta mo nung dayatot na ba? Init kayo. Naglupog ako ra isa, wala. Wala na ko gi. Tugba, anong tong. Perting inita kayo. kayo. Alas 3 bilaanin, alas 2:30 pa man. Di ba na dahil sila agsugod. Agad to sa kuminchoy. Kung ano na po. Kano ang kon ba? Ay, may lang ulan. Live taon niya, mang. Oo. Kana nang wala na yung saraw-saraw. Talo. Korean. Tingnan sila motor. Ato na bayot. Biloy, nubuhi ang motor loy ba? Nubuhi nga. Sangko-sangko ka na. Ano, di lang gani ya EJ. Sa tanawan ni EJ. Mga inana ang ikaw kung bayot dili sa kuha na. Dili, ang iya kuan. Kanang nalami mo gani. Piliyon ka ng mga Kung ako bitaw di tangke. Ato dito Rosie, sus daghan. Kaya lami mo gid ang Rosie. Ay di tangke. Di, limit pa Daghan. ang mubo. Ay, di. Kinto-kinto. Ingon lagi siya nga. Ay, Ato so lagi nag- padagandagan mo Rosie. Ato lagi nag-uli siya ba? Pero, Nga, kinto, ngunit ako ingon ni na mo ba? Kunan na pamubuan. Dako ko. Kuan kuno kisanan. mubuntay tay. Lubo sa kita. Muna ka di na ang kadlok ka sa kuan ba ka ni Ay, siya yang ko nakapadagandagan man. kadlok ka sa kuan ba nga maapikyan dito ka sa dalan dito ka katubo kay tungod sa kahapon. Ha. Makinto-kinto. Yang kana imo ko na yang katong binabayi ya. Nilaki. Nandara mang Ha? Unsa man naguban ko? Deko, guban kay lahi akong lakaw. Wala sila ni mamang, ako na lang isa. No, kaya tungto sila sa Balinguan. Nya ako diri ko sa eskwelahan niya. Mukuan pod lagi ko ag barangay certification kay ang akong mga valid kay puro kuan kana ang puro akong valid puro buhol pa ba, so nagkinalan nga dire, so certification ngayo kog indigent ay dili indigency certification gid sa barangay kagamiton po na nako. Ano ko perti yung inita alas 2 nga ko init kayo. Kung palitan na ang pagkaon sa bata, sila may magpalit ko sa ko. May ko na lang, palitan lang daan. O, din, kamo na ba, din sa pagsadahay man. So, wala ko, context man po. Pero bahala, gusto mag skirting, pwede rin sa dili. Ato lang may Saban, ako yung decide eh. Kaya naman kumakaon dito kung magtanong.
Ay, nagkuha sa Ako na lang natanan kay way na bakante o bakantihan man kayo. Pangutana. Isang walay labot na sa meeting kay kagabi kung walang nakain last time. Sige na, pangutana. Sige na, te. Happy na ko na, te. Mura ba na naman sa Manila? Kailan kung saan? Meeting. So, manlakaw na dayon mino. You're there to permanent.